Yo, what's up guys? It's Bisaya React. Oh, React. So karon guys, today is Sabado. So mutan ata og video sa Siki Hawabay na tanatag kabuang na po nila be. Daghan sila ka buang na video. Direta sa rebe. Agta nga elemento. Kung na nagis ko anday. Papi boards. Nagniwang mas papi boards. Tanduanggan. Kalibeng agta nga elemento. Basig katawan na ni. Ala. Kasi yung kauban. Si Dabelo si Uwan. Tipin. Laway-laway na. Patay mayong matatatik Tokyo. Sila bin niya siya nangita ali. Videohan. Diyan naman nag-videohan. Hoy tao. Ini Tokyo. Coba balik ke bola, balik. Ya tahu guys, ay. Nakikita na po ko ato! Si Kapitan mo ninyo po! Nakikita na po ako itong mga agta ato, Kapitan! Sakit kinakulikod kasi balik ko pa ako. Tala ba ito tabangan na ato? Ako naman po kagod! Nakikita na ko itong mga agta ato lagi! Kalma sa gono, tarungan ay mong wakod. Wala ko bilino ang Kapitan. Nakikita na po na ako itong mga agta ato, itong mga abot mo sa ibabat ato, hindi ka sinabid! Agta na po ta aning istorya, ada pagkahuman antan, bisa ko unsa laman ang inyong istol. Tinuod lagi Kapitan, tala ko balik ko. Ay, sakit. Ay, sakit kay na, Dokyo. O, balik ko ba ito agta? Muras sa gyapon na ka na inyo pag yung agta, wag ikaw lagi kita ka na yung agta. Dili, labalaga ko ni Mayo. Abot-ahat to, wala na yung gibos. Agta! Ay, saan ba ko sa si Mayo? Nakita na ko si Mayong haadtong karaang budiga. Nahindayan na mo, sura, hindi ko kaklaro. Nakita na ko si Mayong haadtong karaang budiga, gahigda. O, dayon? Nagipaliputan na siya atong mga agta. Nya katong isa ba ni nangat-ngat ng tiig? Kita pa kay ng tiig ni Mayong. Nya katong isa pa gyapring ano ng tinaig. Gipanglangkat ang mga tinaig mo na kito nilang suriso. Darong bila. Tinuod ni Kapitan wala ko gabinat mo tala para tutubangan si Mayong. Di ginaw nakato. Nabali abat nga. Tinuod ni Kapitan gigat katam kanin ang ulo ni Mayong kay himuon na gito og sisig. Ako na bidyohan tuod. Ako na bidyohan si Mayong. Nabidyohan lagi na ako. Tanawa Kapitan. Lagi tanawa Kapitan oh. Naro pero dili lagi magkita ng mga agta pero kita na ako nang gipagkaulan na si Mayong. Asa may agta ako na nga si Mayong naman na lagi halaga palibutan ni Mayong sa kumpanan og kita kay na ako ng mga agta ina yan og gibidyohan ako dili man magkita na ng mga agta. Nagbinot na po Kapitan. Ay nagbinot si Dokyo. Halagi birana. Bena ba? Sila
Wala na. Ay naara. Nasaan? Lantawa. Bakit ka no? Si Mayong ka man ang tao ng gahigda. Latawa! Si Doc Yorewa kita day. Kausa naman! Latawa ba ito gani? Latawa! Wala. Gibunlot na. Ayan. Nag-adik-adik ka, Doc Yo. Nausap na naman tali mo kapitan! Nakikatara! Katar. Oh, nara. Latawa ko! Nabago na sito ko! O sama! Oh. Nawala lagi sila! Kaya wala yun po! Nausap na yung mata kapitan! Nakakita mo kung ano wala na kayo makita! Bukan ni mo! Nausap na din yung nakita di ay good di ay! Nakita lagi na ko itong duwag ay taana! Nakalimot-limot na kaon ni Mayong! Nakaon si Mayong! Iya! Ano na wala itong mga agta? Ay kanang mata ni mo mo'y daot! O! Ito ko na ba itong mata si Mayong? Ay daot sa... Yung! Uy. Skriman. Ano? Bakit nakita na yung agta? Agta ma? Agta ko no? Hoy! Oh, masay baro ka na yung agta makita. Mayong na Mayong. Na, magudahan na ka palibot ni mo Mayong. Itumon ka, ayaw basta ka itumon ka. Ayaw na ay mga mata. Awas-awas ang dugo ng baba. Bakit nakitaan? O, pag ko nakita ng agta. Oh, alam mo lang nakita ng agta lagi. Oh, ikaw ka, nakadrugs man yung ka no? Nakadrugs si Doc Yo. Ni Kapitan. Oo, lagi na. Waman mo yung taong mo ko nakita ng matamang ko. Kumang sa problema ninyo mata ka. Di mo makita na ako nakitaan. Mao lagi. Nakadrugs di lagi ka. Wala ko kadrugs sa Kapitan. Klaro, kasi ako pala nang nakita. Ginako na doon. Nara. Ayaw. As David. Kanang tinaeg, himog chorizo na napay, o lagi himog sisig. Asa naman na ron? O sa man eh? Basta gibalik na pero ganila mo magkaon kapitan kina. Sigok na mo si Mayong. Sa lugar, ginuot ako mga agta, kay gibuhe. Nakita kita ako ganang kapitan na og gipanglangkat anihan ng mga tinaay gipangkuha ni gipangatkat ang mga tiir. Dara agta! Hey. No, sumog ka. Mahal po kapitan ay sa pagreplay kapitan. Ikaw man ang slipana na usa laman ay magpag. Agta! Oh, sumog ka. No, sumog ka tong yo. Ay, naman to. Ayaw ba? Ay, si Mayong. Suko ka Doc Yo. Ay, kuno. Ay, nalagaw. Bos.